Kinamotor ni Jaron. Pabantay lang. Agi maya. Mga kuwan sila mga taga-RCM. Si Kuroy ang pinakagwapo. Saudara. Ang nahimong kuan sa iya. Hello. Ay, di ba na pili na sala na di ba na? Atas lang mo daw, mana. Pili na na di ba na? Oh, pili na pa tawag pa baliban. Last na lang. Last na lang. Hindi na, say mo na. Mickey Love, shout out sa Ma'am Lanza Ramos. Tapi tayo eh. Wala man daw. Turne kayo agi. Buta ka bang video ag. Luta na yun. Skiri. Wala ay. Ambak ikor na bot diha. Bingli na diha por mig sa ako na. Okay na pa ka ito koy. Kana. Magpadagat ni madam. Magpadagat. Ya Pak Idris. Iskiri. Kay na. Ano ba nalalaman kag bagti sa may kawato na granada? Nakita mo rin sila? Ito lang pantingan mong gato.
Saga. Ngayon na mangga. Ayan, Andre. Pambutungan. Adventure. One, two, 60 years old. Ano ko sa kaya nagdagmo ka diyan? Ang dapat beli ko rin. Buti lang. No. Alam mo, ano na ka na shirt ko shirt ko sa akong man. Ang i-break dito dito man. Kapay paano ka ng tamad? Paano ka rin ni kuli ano? Asa ka ba ano? Sa mga pinawdaan ni Ako Kay na madam. lang ta. Mamay ba na ba? Oh. Ubog mo to. Ano na dito? Lalom na yan. Paano na pa kayo? Nakakadoon naman. Lalom. Pauli na to. Paano na nito? Lalom ka sa umon. Lalo mo gulo. Ang dala naman ang nalungkot. Ay, ako gihimong turkay. Tanawa ko no. Kaya ba niya? Ang lagi mabalot ano eh. Baba na gali. Diri agi sa panas ila ah. Dili pauli na din ta. Ikaw mo gamay ang dagat, pa uli diya tagi. Mugali. Igo na mo gamay ang dagat dili na din tagi. Dili sa tagi baba. Oh. Magtulinaw ta ano. Magtulinaw ta. Oh. Alin na dari sa tikas na. Magtulinaw tagi din ini igo man siya man nasa nas paano na din ta. Ay punta ba punta. Ay magtulinaw lagi. Ay di. Dato na lagi na daw. Sa balay. Sila to naman dito. Ikaw mo guna sito dari. Wala mo ko yung anan diha. Ano to na guna? Oh. Ay magdanan diya kanlan. Kuroy. Pangpang ka. Sana na sabi sa balayan kay ano? Dili. Adios. Dari tagi ani. Dari agi mo. Dari tagi man. Sige, pwede rin na. Apa nga balon din nga buldo sir mga kunin. Ay, dani na, dato na sa balay. Balik dito. Bato grani mas puro nga. Wala tani. Balik kinawala sa dalan. Kani pang balihon to sina. Bre para baliha ayo nang sinina. Ako balihon talaga akong bante. Kalimot ko umli ko bante. Ana. Ayo pante. Wala. Wala daw. Sa baho ka. Yo peng. Kureng. Kumusta si Tatay Dodo? Okay na kalagayan? I love you. Amping ko. Amping ko you. May kayo po niya matulagi tulog. Ibundag na still. Action na ko. Action naman. Pareho naman ako. Si Paris na. Ang ganda ko sa mapakyan.
Kata Dodo rin mo ni mo. Masih pares kata Dodo kan dosi Tracy itu. Dia siya ipakita ko ang taas ba. Kata Dodo sa to. Ay, short noy. Ha? Ano ba ko sa Ano ko short? Wala ko ha? Pastilan. Magawat din dyan. Oh. Ay! Janjan! Ano pa na? Dadang! Dadang Janjan! Ano na kung kuwan si Sulyot? Ano mong balay? Madam? Ayaw ka balikan dito. Ay, Janjan! Ayaw ka balikan dito, madam. Madam? Madam. Madam? Ay ginamos dire, ginamos. Ano mo niyatan, madam? Madam. Ay ginamos dire. Hello? Hello? Noy. Kalayo mo nakabantay sa TV ng bulldozer na. Kat atong gilid. Madam! Mayang hapon, madam. Amo kang galing rin kay Madam. Paniuto niya. May paniuto ba? May pamahaw na, madam. Panihapon, madam. Panihapon. Kalay ka, kalayo mo sa lugar. Salamat kayo, ani, madam. Ayaw mo daw na. Pinalit yan. Madawat ang present ko doon sa bisag pinalit. Basta ihatag lang. Matap tao na, muna. Kung pala nga ano na. Kami dos butang dia bawa. Nanay baso. Na, Nanay baso. pagkaon na wala, madam. Kisa na naman taban sulino. Pagkadiri ko akong sweet do. Ha? Santa Cruz. Ang de tawag ko. Yan, nandito ka sa liyang. Dia na daw. Oh, may liyang. Very good. Ano ba ba yung dream mo siya? Ayaw man ni Soroy ani ni Juan. Layo-layo kita kagi ni Cak Cak ni. Sige, kato ko na din. Hoy, ano pala sabi ko? Lo naran na do diyan ko ni ba. Allah kajina. Uy! No, magkuloy. Di mahong kuring. Padulong nga. Dagat niya dapat tayo bungtod. Asa na mali na? Puro baglabahan ko sa mo. Wow, mang cloud lure wala kri. Bansa ada kita lure no. Tag mga house tag bakli ani ro. Wala din ako. Wala ka kapito na kita ka. Roy. Oh, gamay sa mo tungit ko gud sa niya Roy. Ha? Tungit niya gamay sa mo. Komedi ay. Wala tayo punta. First time in my life thinking.
Village, Bangus Village. Bangus Village. Yay! Bangus Village. Ah, dire yan panday. Oh, Bangus Village. White Sand. Welcome to Bangus Village. White Sand. Talagom lang sa ulan man. Unya og kabuhin ng mga sana hayahay kita patara ra pud sa unahan. Oh, para. Pagkatuhod na ako. Babalik yapon na rin ako. Muna na. Siguro man ganito. Sa kayanon. Yoho. Yoho. Welcome to Bangus Village. Welcome to Bangus Village. Wala may bangus dire. Wala may bangus. Tara. Kain mo kayo ng bangus yung gitudloy. Bangus kids. Ulo man. Ha? Ulo magbata. Bangus kids day. Yata madam na kasuksukan nato diha. Ngayon bitaw ko dito dapit ba. Kitang daw ha. Mag-sure ba? Wala di siya. Kasi mga mahal sa iyong anak. Pinabuyag mo rin gito. Sige sige kay wala pa man na full pack mo sa kamagasin. Pinabuyag mo. Murag gito ang sarang ko. Basta man pero gitong tong. Di mo gisuran mo guana ipana ang bato. Bilis na. Dire ka na may Andre, si Andre. Kalis. Oh, si Andre madam. Mo na bitaw Andre. Sa may Andre ka rin. Ano mo? Kaya nung nagkapon Mili. Dana naman may mga riyaw po. Madam, ready na ko. Aning upos na ba? Aning upos na. Dana may mga riyaw po ko. Yaman yung pok to mga reta. Wala gi para di ro pang Madam. Ako na ganun ko. Ito ang sinasura ko. apa. Kanin dire. Sana subukan gawbo na. Dali ka na. Wala di ka sa ning kablo. Dan, isukin tayo ba? Naglang! I miss you. Yes, na! Kanang imo ko nagway. Halo, Malang! Malang! Nilangoy, galing lang. Mga bata ko. Malang! Ha? Ikaw, Melgin, mga malang! Totoo lang! Tanong ko na. Malang! Ikaw, Mentay. Napaluan mo siya. Pagkano ko ito pa? Ay mo, labi na. Lupa ka. may dito gata na kadlawon bot. Wow, dapat ini. Lawas customer man. Ako ano nung mga ganun kayo. Ano ay sa ulang oy?
Inatas niyo ba daw? Naik kita sendiri. Inatas ba daw bro? Naik kita sendiri. Asa man dapat mo nila? White sand. May mata ko. Terapi dong lagi ko. Alam, si. Bayu uwi si Dambu. Bakla, uwi si Dambu. Masuk ke dalam, masuk ke anak,